o walay patubo o kauban ang bino mga ekso nagingon ng Bible samtang naghalas samtang nangaon sila ug naglipay sila gipamatay sa Dios ang ilang kaaway. Amen. Samtang ang lugar sa Israel mga ekson anay kalipay o kasadya mga ekson ang lugar sa Egypto anay paghila o paghinatayway na mamatay ang ilang kamagalangan ng mga anak. Maraming pinakabisay sa Dios na ikagabihan karon. Samtang iya kang alaga, bisa mong sa naitabo kang malipayang giyapon ka. Amen. Basta iya kang binanaan mga eksona o nagpasinagdanan ka sa iya karumukon. Bisa kang unsay maitabo sa kalimutan na agyapoy kalipay ang imong kasing-kasing. Kaya kamatay nila mo ipataog sa alaga sa Diyos. Amen. Ang lugar sa ito, namatyan sila na magulangang mga anak. Pero ang lugar sa Israel, na ginipay ang tipo o pamilya mga eksona. Maraming diskutan sa Biblia na dapat na sila'y Pasko o pasalugan ang nag-iyon si Moses. Himuanin yun sa kalising-kasing kayo. Kaya ang Diyos na pagawas ka ninyo sa lugar sa ito, sa talagsaong gahong. That's why na sila'y anumanan mga eksona. Ilang buhaton, tumatay ang Diyos na ilang dialagad ng pagawas ka nila sa lugar sa ito. Ayaw kitang tanana, pulos tama sa mga sasala. Ayaw kitang tanana, natay pagkalautan na pinuhatan. Pero salamat sa karnerong halaga. Dito mga isunalipahe sa puntahan. Na mga hinunggana, na nagpapiling niyapon na hanggang karon. Amen. Kaningon ng Roma 3, Kapitulo 23, padung sa 25. Kaya ang tanan na nagpakasala ug nawalan sa imaya sa Dios. Ingon nga gipakamatarong sila sa walay bayad. Tungod sa iyang grasya pinaagi sa pagtubos nga naatang Kristo Jesus nga gitanyag sa Dios. Ingon nga halad pasig-uli pinaagi sa iyang dugo. Sa maong halad na pagkadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mo'y pagpakita sa pagkamatarong sa Dios. Kaysa ilang langit nung pagkaminang tuson, gisailuan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Klaro kay gisgitan mga ekson sa Roma Kapitulo 3, nga kitang tanan nakasala o kitang tanan nakasasala. Amen. Wala siguro mo isa sa mga kamot o may matarong mo sukat sa akong pagkabata. Wala siguro mo marong mga ekson o mga ingon talaan mo sukat sa akong pagkabata. Kitang tanan may agitan kasipiyakan mga ekson. Kitang tanan may agitan kasalanan. Kitang tanan nakabuhat ang mga butang. Naghihiayan ang butangan sa Diyos. Abuot na ulit sa bola. Kitang tanan nawagtahanan sa umaya sa Diyos. Pero salamat sa iyang grasya mga ekson. Salamat sa Iso Kristo kamana. Dili pinaagi sa atong buhatan. Dili pinaagi sa atong nahimo. Pero salamat ang Kristo. Nagitan niya sa Diyos isip halad. Aron ang tanan na atong kalabasan. Pasayloon sa atong buhay na Diyos. Amen. Nagingon ang Roma Kapitulo 5 versikulo 8. Apan ang Diyos nagapasundayag sa iyang kaugalingon. Gumaalan ka nato. Nga sa pagkamakasasala pa kita, si Kristo namatay tungod ka natin. Amen. Ang buntay ipasabot bisag wala pa kami sunod sa simbahan. Ang Diyos namatay kanimong brothers. Bisag wala pa makaila sa Diyos. Ang Diyos namatay alang ka natong tanan. Ang Diyos walay labot kung taga-asa ka. Ang Diyos walay labot kung talente ka ka. Kerte ka ka. Ang Diyos walay labot kung talente ka ka. O dili ka talente. Ang Diyos walay labot kung talente ka ka. O dili ka talente. Ang buti pasabot sa Diyos karon. May itong Diyos bisa kinsa ka. Amen. Ang matao nagtanaw sa status sa kinabuhi. Ang matao nagtanaw sa isura mga isura. Nagtanaw sa baruga. Pero ang Diyos nato dili gana. Bisan kinsa ka ba? Bisan pag-unsay naabot nimo. Bisan pag-unsay nakabot nimo. Ang Diyos na igugma kanimo. Nagingon ang unang Pedro Kapitulo 1 verse
versikulo 18 padung sa 19. Say-sayran ninyo nga kamo wala pagtubsad gikan sa walay pulos ninyo nga panginabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan. Pinaagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan kun sa lapi. Kundili bililhon nga dugo ni Kristo. Ingon nga sa kordero nga walay guling ni walay mansa. Amen. Di palita sa Dios dili presyo sa bulawan. Amen. Di palita sa Dios dili presyo sa plata mga igsoon. Di palita sa Dios dili presyo sa salapi mga igsoon. Kundi di palita sa Dios pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Nagpaaga siya dugo dito sa Kalbaryo sa Posa para ang atong kalakasan malipiwan lang. Para ang atong kasipyakan maugasan lang. That's why mo ni pinakainomdan na ngano magpasalamat ka sa Ginoo. May pinakainomdan na ngano magdaig ka sa iluway. Wala ka palita sa bulawan ni plata, pero ipalita sa iyong hamili nga dugo. Pwede naman tayo bayad siya pinag sa bulawan ng plata kay maumay siya may tagiyahan ng tanan. Amen. Even kay David samtang nag-aalad siya sa Dios, wala nilaing na record mga igsoon na pinakadagaghalad sa unang panahon kundi si Haring David. Kaya pag imong tanahan ng Samuel mga igsoon, imong tanahan ng Chronicles, nag-istot sila bulawan o nag-istot sila plata mga igsoon. Dili tugma ang ilang isulat o ang halad ni Haring David. Samtang nag-ingon siya na dili kumuhalad sa Dios, nga walay pili ka nato. Dito ta sa mga scholars kung pila kini, no sa kadlaw mahalad mga igsoon. Hindi lang sa scholars, sukad masukad nga na-record sa Biblia. Wala pa'y halad kasama sa dihalad ni Haring David. Hoy, nagkantidad o bilyon mga igsoon ang sariya kapag simba sa atong buhay na Diyos. O tagali si Haring Solomon, mamanong pinakadato nga na-record sa Biblia. Pero ang imong paghalad sa Diyos, wala na yung nakalipindi tungkol sa inaasa tuwa. Ang atong paghalad sa Diyos, nakalipindi na sa pinakalagas na atong ihatan sa iya. Please, ang wala'y financial. Please, ang wala kay katawan na maglalong na ng sundalo. Pero ngayon siya dili kumuhalad kung wala'y pilihan ang kanamo. Iyang di palit ang yuta. Naghalas siya atong paman sa Diyos. Namusta atong mga nunta ang iyang anak na may pamaskus ka panato. Pero dili ka mang magpataas sa pangalan sa Diyos. Naman siguro ay maserte ka sa ato. Pero dili ka mang magdaig sa pangalan sa Diyos. Pero kita naman bisan kita. Naman siguro ay mga palatian. Naman siguro ay mga sakit. Pero naako karon nabahatag sa akong pinaka-the-best nga ito sa Diyos. Kapisa ng Diyos, wala siyang ihatag sa utuwa na wala'y pilihalan kaniya. Kung mag-imo siya dagang bulawan, iya ka ng takabuwak o ibayan sa tanan natong kasalanan. Kung mag-imo siya dagang salapi o plata, iya ka ng takabuwak para ibayan sa tanan natong kasipyakan. Pero dili ka na agipula sa Diyos no. Iyang Diyos ang iyang kagalingan. Iyang gipablo ang iyang kagalingan. Wala'y lahat pinaka-the-best sa pinawa sa langit. Kundi ang Diyos na naglingkod sa trono. Amen! Wala'y lahat pinaka-pinilod dito. Kundi ang Diyos na nasa iyong trono. Samtang nasipya ka brada, samtang nasayod ka, iyang ihatag ang iyang dugo para lang maluwas ka. Nagingon ang Galacia 3, versikulo 13 pa daw sa 14. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasubuan. Sa diyang nga nahimo siyang tunglo halag na nato. Kaya naisulat kini nga nagayon. Matinonglo ang matag-usang nga pagkapitayong diya sa kahoy. Aron nga pinaagi ng Kristo Jesus.
ang panalangin kang Abraham, mahiad ko sa mga hintay. Laranahay, aron na pinaagi sa pagpuo, kita makadawat sa lisaad ng mga Espiritu Santo. Kumana, dahil mga tao na nagingon ng pakamatay lang sila para sa mga Hudiyo. Dahil mga tao na nagingon ng palansang siya sa cross para sa mga Israel. Pero klaro kayo ang atong gibasa. Mahimong matinong ang usa. Nakalabi tayo sa kaoy. Ang pinahagi ng Kristo. Ang tanang panalangin na anak ng Abraham. Iyang ihatag sa mga Hintel. Tumaan mga Hintel. Atong iglesia dapat nasa tuwang panalangin na. Atong iglesia dapat nasa tuwang. Ang nagkamababaon. Ang nagkamaglasya. Kaya pinahagi sa pagtuong sa paglansang ni Kristo dito sa cross. Makadawat kita sa lisahan ng awang Espiritu Santo. The reason behind ganong nakonsaran ka. Dili tungod kay maayot ang tao na awa. The reason behind ganong nag-speaking tongues ka. Tungod kay naay Diyos. Nga naglupaw ka na ako dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Naging walang Kolosas, Kapitang 2, versikulo 13 pa daw sa 15. Sa mga patay, pakamuliya sa mga wala, sa mga kalapasan, ug sa pagkawalay circumcision. Sa inyong unod, uban kaniya o kamugibuhi sa Diyos. Sa napasaylo niya kita sa talantang kalapasan. Sa napapas niya ang sulat, nga nagpapagbanto ka nato, pinaagi siya patong manini. O kini iyang tikuha sa atong agianan o gilansang sa krus. Ang mga pamunuan, ang mga kagamhanan, klaro kayo ngayon sa Biblia, iyang gihubuan sa mga hinagiban o iyang gipasundayag sa kadaghanan diya sa iyang pagdaog bato kanila pinaagi sa krus. Wow! Hallelujah. Mo din ni pag-alagad ta sa Dios wala ni makapindi sa ato. Amen. Hallelujah. Amen. Pag-alagad ta sa Dios wala gid makaalis sa ato mga igsoonay dito sa Kalbaryo sa cross ang tanang babag dito ala sa Dios mga igsoon. O ingon sa Biblia iyang giuban paglansang dito sa cross mga igsoon. That's why kung alagad ka sa Ginoo wala magsulay mo makapildi sa imo. Kung alagad ka sa Dios wala problema na mapaundan sa imo. Kay klaro na ang sulti sa Biblia iyang giubuan ang tanang hinagiba sa tanang hinagiban o ang tanang pagmamahalan pinahagi sa iyang pagpalansang dito sa Kalbaryo sa cross. Naging mo kay Ikalawang Korintiyo, Kapitulo 1, versikulo 9 pa doon sa 10. Nga nagluwas ka nato o nagtawag ka nato. Sa pagtawag nato sa kabalaan, dili tungod sa mga binuhatan, kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan. O sa grasya na iyang gihatag ka nato, diha kang Kristo Jesus. Sa wala pa mga kapanahonan nga walay kinutuban. O gagaron iyang gipatayag kini pinaagi sa pagpakita sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus ni kinsa gilaglag ang kamatayon. Amen. O pinaagi sa maayong balita nga ang kinabuhi o ang pagkawalay kamatayon didala niya ngadto sa kahayag. Amen. Ang buti pasabot samtang gilansang si Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, dipildi niya ang tanang gahong sa sala. Amen. Dipildi niya mga igsoon ang tanang gahong sa kasikyatan. That's why you say, gustuloy mo pilit sa tuwa, pero di pwedeng gulungtan sa tuway. Mga kayang kasikyatan ng igsoon, na Diyos ka na palansang dito sa Kalbaryo sa krus para kita
sa sala sa kalibutan. Amen. Ang buot pasabot mga igsuliwan. Ang Diyos mo'y nagtangtang sa tanan natong kasabayatan. Ang Diyos may nagkuha sa tanan natong kasalanan. Nag-ingon ang Roma Kapitulo 5, versikulo 10 padung sa 11. Kay kung sa mga kaaway pa kita, di pasiguli kita sa Diyos, pinaagi sa kamatayan. Sa iyang anak na pinagayod, kay di pasiguli kita, malinuwas kita tungod sa iyang kinabuhi. Kung dili lamang niini, kung dili kita usab, nagahimaya sa Diyos, pinaagi sa atong Ginoong Hesus-Kristo. Nga pinaagi kaniya, nagdawat nato karon ang pagtabon sa sala. Gusto na kong basahin ng igsoon sa ka verses mga igsoon sa ka chapter para atong makuha mga igsoon o atong makabut ang tanan nga ang Diyos unsay bili o gahom sa pagpakamatay sa Diyos dito sa Kalbaryo sa krus. Amen. Yan ang ido pa man siya dito. Amen. Yan ang nagpakamatay pa man siya dito. Siya manutay tagiya sa tanang utang. Sa usa ka pitik sa iyang tunglo mga igsoon pwede mabato ang tanan. Amen. Siya naghatag daw ng Espiritu ng Hari sa oil. Amen. Ug siya pero nagbago sa kasing-kasing ni Hari David. May mo niya tanan, mabago niya ang tanan. Sa usa lang kapitik sa iyang mga kamutang. Pero samtang nagsulat mga igsoon, si Apostol Pablo nung nag-ingon, kaysa nagakalaglag ang kasuyan sa krus, mao'y usa ka binuang. Apan alang kanato na ginaluwas, kini mao ang gahom sa Dios. Kay naisulat kini, akong pagalagladon ang kaalam sa mga magialam, ug akong pagapakyason ang kahait sa panabot sa mga mahait ug sa labutan. Hain naman ang mga magialamon, hain naman ang mga eskriba, hain naman ang maglalagtugi, ninay kapanahonan karon. Wala ba sa Diyos pagkanabinuang na ang kaalam nga iya sa kalibutan? Kay saglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam ni ini. Wala man mo ila sa Diyos. Amen. Kuya Denny, nanubrakas ka-bright sa kalibutan mga igso. Tinood diri ang sulat ni Propeta Daniel. Ang sa sobra sa kaalam ang kapalayo sa Diyos. Amen. Magbantay ta sa mga libro nga atong gibasa. Basin mo ang panahon na dili nakabuto sa Diyos. Amen. Kay sanglit ang kalibutan pinaagi sa kaalam ni ini. Wala man mo ila sa Diyos diya sa iyang kaalam. Di kay mutan sa Diyos pinaagi sa kapuan. Sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. Kay samtang ang mga milagro mo ay ginapangayo sa mga Hudiyo, ug ang kaalam mo ay ginapangita sa mga Krisyanon. Si Kristo ang gilansang sa cross, mao ang atong giwali. Amen. Mayroon si Apostol Pablo, samtang ang mga Hudiyo nangita sila mga milagro. Ganahan sila, Lord, dapat na ang milagro. Lord, dapat na kayo sa mga balatigan. Ginoo, dapat na ang mga tekong butahan na imong buhaton. Amen. Ang mga Krisyan nung saan, kanunay na ilang singgit nga dapat na sila ikalam. Amen. Siguro nagsyagit sila nga dapat na ba'y kayo malo o dagang mga butang na ilang naibawan. Pero klaro kayo ang sulti ni Apostol Pablo, samtang sila na nagpangitan ni ini, ang atong iwali mo ang paglansang sa Diyos dito sa Kalbaryo sa krus. Kaya ang kaalam mga igsoon nagagikan man sa Diyos, o ang daog nagagikan man sa Diyos. That's why alam ka na ako, dili na di ay milagro mga igsoon, dili na di ay daog ang atong iwali, kundi ang atong iwali na ay Diyos nga namatay alam sa alam natong kasalanan,
Kay Diyos nga namatay alang sa kananaon kasipiyakan. Glory, glory, glory. Ang sunod na verse, kaya binuwang sa Diyos, labi pang maalam kaysa mga tao. O kang kahuyang sa Diyos, labi pang kusgan kaysa mga tao. Kay palandong nga ang pagtawag kaninyo mga igsoon, sa pagtawag kaninyo, dinidagan kaninyo mga mag-ialam. Amen. Namang siguro yung mga testimony yan. Samtang itawag ka sa Diyos, grabe ito. Amen. Wala tayo kahibalo. Amen. Pag unatang itawag sa Diyos, mga igsoon, wala tayo kaalam, mga igsoon. Amen. Pero klaro tayong sulat sa Biblia, nga dagang itawag sa Diyos na sa una, nga dili man sila mga malamon. Pero mingon diri, kung dili dagan na ninyo ang mga malamon, sumala sa mga sugdanan nga kalibutanon. Dili dagan ang mga gagawon, kung dili dagan ang mga hamili sa pagkatao. Ang sunod na verse, apan dipili sa Diyos ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga mandialaman. Amen. Mao di ay bisag murag dili kasikat sa eskwelahan kita itawag sa Dios nga mabarog diri sa pulpito. Mao di ay bisag dili kasikat sa gawas kita itawag sa Dios nga mudala sa mensahe sa Dios. Kay gusto kita sa Dios na may mga kalamon nga tao, pero ihatag na ako ang kaalam magikan sa kuwa sa mga tao di awayana, sa mga tao di tapos, sa mga tao na dili manunta sila ang ayaw sa grasya, pero panawa karoon mas di gamit na sa ating buhay na Diyos. Dapat naman ang maayo sa tuwa, dapat naman ang hayo sa labutan sa tuwa, pero kita'y naadinig karoon, dili yung tungod kay alawan ka roon, tungod na sa grasya sa Diyos. Amen. Dipili sa Diyos ang mga uyang sa kalibutan. Dagan pamutang mas kusgan sa tuwa. Amen. Yung panila dagan pamutang masangayan sa tuwa. Amen. Pero mas gipili ta sa Diyos bisag huyang ta mga igsoon. Amen. Dipili ta sa Diyos bisag kadaganta na simpiyak. Dipili ta sa Diyos bisag kadaganta na sa iyong mga igsoon. Kaya ngayon ang Biblia dipili niya ang mga ulang aron pakaulawan ang mga kusgan. Ang mga sunod na verses na gayon aron walay tao nga mapasigarbo atubangan sa Diyos. Kay gumikan kaniya kamaw ana atong Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaanam, atong pagkamatarong o atong pagkabinalaan o pagkatinubos pusa ingon sa naisulat siya ang magpasigarbo, ipasigarbo niya ang Ginoo. Iman tanang gustong magpataas ang iyang ipataas ang pangalan sa Diyos. Iman dagan ang mga tao naganaan silang musika, dagan ang mga tao naganaan silang matuboy, pero iklaro ni Apostol Pablo kung ganahan ka nila magpasigarbo ang inyong ipasigarbo dapat ang Diyos. Amen. Kaya ang pinaka sa langit sa kalas garbo. Amen. Ang pinakaunang sipiat sa wali na ko sa UPC ang mga igsoon. Unang sipiat sa unang bulan sa unang adlaw. Garbo. Amen. Maunay pinakaunang sala sa unang tuig, sa unang adlaw, sa unang bulan mga igsoon. Naanay mga prize sa kasing-kasing. Amen. Naanay mga garbo sa atong kasing-kasing mga igsoon. Mauna mo sa'y dili na tamuday sa Diyos way. Ganahan na takitay na itong mga igsoon. Mauna grabe na pamumarong sa palpit. Pagkita na sa liburanan naman. Dili ka na mawagaday. Ang makaibaya sa Diyos. Grabe na tamong challenge. Pag nakatalikod sa palpit.
pagkarbo. Galing sa Diyos yung sigal-sigal. Akong laglago ng Israel. Pero wala siya nagsubok sa gawas. No. Pag mo mabasa ng libro sa Ezekiel, ang kamatay sa Israel, wala nagsubok sa backslider. Amen. Imong babasa sa Ezekiel, ang kamatay sa Israel, nagsubok-subok sa templo. Giuna mga igsoon, ang templo ay kaya ba mo kung sa grabe ikasukan sa Diyos sa panahon ng Ezekiel? Kaya ang halad na para sa Diyos ay nagitahon pag-ayaw. Come on. Nagudyaka na sila. Oh, nagubog-ubog na sila. Ang para-unta sa Diyos, wala na nila gihatag sa Diyos. Why? Dibusog na nila ang ilang tiyan. Amen. Ang para sa Diyos, para kita sa Diyos, mga igsoon. That's why ang pagdaan wala'y dapat tao yung dawat ka na. Ang pagsimba, dapat wala'y tao yung dawat ka na. Come on! Tanang kalawin doon. Ang tanang appreciation, dapat wala'y tao yung dawat ka na. Dapat ihatag sa Diyos. Dapat ihatag sa Diyos. Piyokman sa Diyos ang binuhatan una sunod sa templo. Amen. Una ang kamatay dito sa templo. Pero ang gibuhat ng una, may ng Biblia, may biya una ang presensya sa Diyos. Amen. Gawin na niya sa Ezekiel. Hugda out na ako'y mga anghel may padala. Amen. Dito sulod sa templo. Mingon ang Bible, sa pagkawan mismo sa presensya sa Diyos, na yung mga tao na lalaki na kita, ang unang ipamatay, mga pare. Amen. Pagbantay mga lang ito. Amen. Kaya base ng pagsimba mo para sa Diyos, gusto na natin mahato. Amen. Pagbantay mga galamiton, base ng mga pagdaga para sa Diyos, gusto na natin makuha. Susihan din ang imong kasing-kasing nga nung nag-practice ka pag-ayo. Tang-awag at pag-ayo ang imong manahuna nga nung nagtuon ka pag-ayo. Basit baya gusto na kang mobilig ang mga tao sa imuha. Basit baya gusto na kang ma-appreciate ang mga tao sa imuha. Nalimot na kang mag-ipuwag ni mo ni para di ka isa kay mayaan sa Diyos. Nalimot na ka! Nag-iimo ni mo ni para mas mapalaas ka! Ang kamahalan sa Diyos! Ngayon sa Apostol Pablo sa tubangan sa Diyos dapat wala ang pagkarbo. Sa tubangan sa Diyos dapat wala ang pagkarbo. Kitang tanan kung magpasigaan mo magkani ka, ipasigaan mo na doon si Kristo. Kaya pinagdadagong pabong na yung gihatag ka na po. Ang pinakadakong grasya nga iyang gihatag ka na to. Kay samtang dili pa ka ngayon, gipakamatyan ka sa Diyos dito sa Kalbaryo. Amen. Kay bawa mo, sa ikapito ka bulan mga igsoon, na sila halad ng ilang buhaton na may tabulang sa usalang katulig. Amen. Kung sa kasagradong halad, mga igsoon niya himuon ni Moises umiaro. Halad mga igsoon nga sa dili pa sila muhalad, dapat limpyo silang tanawan, musulod sila sa pinakabalaan nga dapat. Amen. Halad mga igsoon nga dapat wala silang mantsa. Kapag naa silang mantsa o buling mga igsoon, pwede silang patyong sa Diyos samtang maghalad sila sa Ginoo. Kinihalaro mga igsoon, si Moises o si Aaron magpili sila
duwa ka kanding ang ilang gamiton. Na sila'y bata mga igsoon, nga ilang kuhaon mga igsoon, nga dapat ibutang nila dito sa ganghaan. Ang duwa ka kanding mo na ihalad nila mga igsoon nga to sa Dios. Ug samtang mo sa kakanding mga igsoon, magpili ang Dios kung asa mo ihalad sa iya. Ug mo sa kakanding mo ipapawaon o patuon niya sa kamingawan nga may magpasan mga igsoon sa tanang kasalanan sa mga taga-Israel. Samtang naging ng Diyos yung Moses, samtang siya Aaron mga liyupo, mag-ampo na siya. O samtang siya mag-ampo mato sa Diyos, ang iyang kamot dapat iyang ibutang o iyang itapion dito sa kanding. O maingon siya nga ako unta ni. O sa Lain Translation sa Biblia, ako kini. Samtang magtapion siya, ang kanding mo'y magdala dito mga igsoon sa kalapasan o dadon dito sa kamingawan. O kanto mo sa kanding nga mo'y ipili sa Diyos, nga mo'y ihalad dito sa Diyos mga igsoon. Mautik na ay kahubot mga igsoon nga mo'y linyag dito sa langit aron pasayloon ang tanang kalapasan sa Israel. Pero pag imong tanaan ang ibruhanan mga igsoon, ang Biblia wala na kinahanglan duwa ka kanding mga igsoon. Ang ilang di kinahanglan usa lang ka Dios nga may magdala sa tanan natong kalapasan. Dito na nato masayran nga nung si Kristo before pa siya dilansang sa cross, nagpasan una siya sa cross. Kay siya do ang kanding na giingnan ni Aaron na ako kini, na nagpasan sa tanang kalapasan sa Israel para pasayloon ang tanan nilang mga sala. Ang buot na akong ipasabot, kita ang tatong tanan ang katunaas sa kamingawan ng kanding. Pinutulong sa grasya o sa tugma sa atong buhay na Diyos. Naimot ang gawas nun sa tanan natong kasipiyatan. Naimot ang gawas nun sa tanan natong kasalanan. Dili ka nung taangayan ng Diyos nga manulawat ato. Kita ang dato. Pero salamat sa grasya sa Diyos. Ang kanding nga mo'y halad mga igsoon, ang balaang halad nga ilang buhaton sa kanding. Kanding mga igsoon daw murag may ba mga testimony, mga guide, ulo ng mga mananapa nga magipangayo sa Diyos mga igsoon nga halad. Kining halara mga igsoon paagasan ni siyang dugo nga halad. Dapat mga igsoon na ay dugo nga halad mga igsoon nga muagas samtang ilaning ihawon maudian si Kristo. Samtang gilansang siya sa Kalbaryo sa cross, wala na man na mga igsoon ang iyang halad hangtod wala to silapang iyang tiyana. Why dapat na ay dugo nga muagas para pasayloon ang tanan natong kasipiyatan, para pasayloon ang tanan natong kasaypanan. Ikaw ang dato ang isamaran, ikaw ang dato ang isamaran. Pero salamat sa grasya sa Diyos, salamat sa lugma sa Diyos, salamat sa pagkamaayo sa Diyos. Amen. Siyang Diyos nga dili ang ayan sa tanang kasakit. Kayon sa mayang gihimo sa kalibutan, tamang wali ni Pastor Wilder, ang iyang gihimo sa kalibutan pag-ayo naman ang tasama sa katulna. Ang iyang gihimo sa kalibutan ang pagsangyaw naman ang sa pulong sa Diyos. Ang iyang gihimo sa kalibutan ang pagluwas naman ang sa mga makasasala. Wala kay nakitang kasipiyatan sa iyang gibuhat mga igsoon. Perfecto siya mga igsoon. Wala kay nakitang mantya sa iyang pagkakaawa. Pero ang Diyos mga igsoon, dili siya musubot nga ikaw o ako ang ilansang sa cross. Dili siya musubot nga ikaw o ako ang magbayan sa atong kasalanan. Dapat ang Diyos sa mga Diyos, ang hari sa mga hari, may nagbayan sa tanan natong kasipiyatan. Amen! Sa ilang paghalad sa Passover, i-review na po. Na sila'y pagsaulog na para sa Diyos o sa ulog sa Pasko mga igsoon. Gitawag nila kini pagsaulog na mga igsoon para ng Diyos.
Amen. Before sila mangao, paano walay libadura, na sila sa ulog na buhaton para sa Diyos. Mag-ihaw sila karnero. Di ba mo? Pag mo basahan ng Levitico, ilang puwaw ng karnero sa unang adlaw, sa unang bulan sa tuig. Natay karnero mga igsoon, dapat ilan ang pilion sa pinakaunang adlaw. I-preserve nila na ilan ang lawgan mga igsoon, ilan ang pakanon, kay ilan ang ihalad sa ika-14 kaadlaw. Amen. Ilan ang ihawon sa ika-14 kaadlaw. Amen. Maunay buhaton sa mga taga-Israel. Kunya mingon ng Diyos kung Moses, maunay himuan ninyo. Samtang mag-aalad kamo kanako, kunya kung naagani mga anak sa mga Israel, mangutanang anong gihimo man ninyo ni. O naagani kami mga anak, mangutanang anong ninyo man ninyo buhat. Inna sila Moses, gibuhat ni tungod kay gipagawas mi sa Dios tatalag sa gahon. Amen. Ilan himuon ug ang ilang asno ug dili nila tug sunod karnero mayon ng Dios kung Moses, ipabali ang liog sa dili niyo usod o karnero. Palungguan mga igsoon, balion nila ang liog. Dapat na ay mga pagtubo sa unang panahon mga igsoon. Dapat na sila'y i-substitute mga igsoon sa ilang mga panganay ng mga anak, panganay ng mga kahayupan. Ang ipangayo sa Diyos, karnero lang. Ang ipangayo sa Diyos mga igsoon, dapat na sila'y halad nga karnero. O samtang pag-imo ning basahon sa Exodus, unsa may katingalaang mga butang nga gihimo sa Dios dito sa lugar sa eto, samtang nagkuha sila karnero mga igsoon, o niya nagtunlog sila gisupo niya nagdidhid sila sa duha ka haligi nga puntahan. Mingo ng Biblia mga igsoon nga walay kamatay nga naiabot sa Israel. Pag imong mabasa ang Biblia, unsay value mga igsoon sa karnero. O pag imo gani mabasa ang verse natin ibasa karon ng Marcos, imong makita dira nga murag naay kulang. Amen. Tinangaon sila sa pan. Minom sila sa vino. Pero sa tawuno una, asa ang karnero. Amen. Kailain ang pagkaon sa pan o walay libadura kung walay karnero. Amen. Dili pwedeng mahitabo ang kasulugan sa pagsaylo o sa pan na walay libadura. Giklaro sa Leviticus, dapat buhaton una ang pista o kasulugan na para sa Diyos. Dapat naasa karnero nga muagas nga dugo. Amen. Dapat naasa karnero mga igsoon nga ilang ihalad. Pero pag imong tanaw ng Marcos, asa man ang karnero? Makaingon ta mga apostoles ba? Ang mga tinunan ba? Murag wala sila nagbasa sa balaod ni Moses, o wala sila nagatuon sa balaod ni Moses. Pero pag imong tanaw ng Biblia mga igsoon, si Jesus mao ang karnero mga igsoon. Dili sila pwedeng mukaon sa paan kung walay karnero sa ilang atubangan. Dili sila pwedeng mainom sa bino kung walay dugo mamiagas sa karnero. That's why walay pulos ang atong communion kung walay presensya ni Kristo mga igsoon. Walay paman, walay pulos ang atong tagalan kung walay presensya ni Kristo. Kay dili pwedeng dawaton sa Diyos ang halad kung walay karnero. Yes, Jesus. Asang karnero? Ang karnero gusto willing pag-abot nila sa lugar na ilang diagtan, nagkuha planggana. Amen. Kung naghugas sa ilang mga tigil. Amen.
Ang karnero mo yung naglimpyo sa tanan natong kasalanan. Come on! Ang gilabasan sa Diyos tiil mga eksona. Sa unang panahon walang tayo sapatos. Sa unang panahon mga eksona, sandal pa ang ilang gigamit. Umingon ng Biblia, deserto ang ilang dapit. Ang mga pasabot, grabe kahugaw sa ilang mga tiil. Grabe kahugaw sa ilang tiil. Pero sa pagsulog nila sa mga dapit, na ay karnero na nagtuwag lang gana. O naghugas sa atong mga tiil. Ang buti pasabot sa Diyos, wala siya inabot sa pinakalakonin mong kaugawan o sala sa iyong kinabuhi. Kay Diyos siya, nagkaalam mo limpyo sa tanan iyong kasindihan. Aladahaya siya, aladahaya. Pinsan na yagdagan mo na buwa. Nabilihaya! Na ay karnero na naglimpyo. Pangduha, nagtikas-tikas siya sa pan. Mingo siya, this is my body. Hindi mo ako lawas. Mas tumilbi. Pwede ba na maghalad sila sa unang panahon o mangang sila sa pan na wala libadura? Mawalang karnero. Kaya ang sugo sa Diyos, dapat kauno nilang karnero o kauno nilang pan na walay libadura. Kung may ng Bible, kung dinil ka ninyo mahurot pagkaon ang karnero, tao kami ng mga siningan kung pagsalo ka ito. Nangabusog sila. Amen. Tungo sa lawas ni Kristo. Bino ng Diyos. Imnan ninyo ni ang bino. Umo niya ito. But where is the blood of the sheep? Amen. Ang sulti ni Jesus kay nukahuman sa Passover ang nagawas nila sa balay na ay Judas na mutraitor sa iya. Kung dito sa Kalbaryo sa cross, paagaso niya iyang dugo alang ka natin tanan. Wala man ang tayangayan sa tuwang mudawat sa iyang dugo. Wala man ang tayangayan sa tuwang mudawat sa unod. Pero salamat sa Diyos niya gugma sa Ginoo. Kung magunaw kung sa may mga butangan kung nani mo para sa Diyos para iyatagaan kung bilis sa iyang natubayan. Kung sa may mga bililan ng butang na ako nataniyang sa Diyos para tagaan ko niyan na kung bilis. Kung ato na may numduman ang kaayon sa Diyos, kung ato na may numduman ang ihatag sa Diyos, alam ka na ko, matainong tagilid na ininiin mo ang akong sakripisyo, dili ka ininiin mo ang akong alad, dili ka ininiin mo ang akong pagsinta, kaya ang Diyos maayon na kaayon ka na ko. Sa unang bulan, hindi mo mabasa ang Biblia. Sa unang bulan, dito minupang ang Diyos sa Kalbaryo sa krus. Pinagdibuwa sa Diyos sa tuwa sa unang bulan sa tuwing. Dipotos na niya sa iyang dugo. Come on, in the name of Jesus. Dagantag makasikiyatan pero salamat sa dugo sa Diyos. Dagantag kalabasan pero salamat sa dugo sa Diyos. Dagantag nabuhat ka nilitag kakayan. Nabuhat ka nilitag ko sa tupangan sa Ginoo. Mga butang na nagpasakit
Binukat yapon ka sa Diyos. Pinaagi sa iya magiling ano mo. Kung may dumdumalan na ito ang kayo, nagibuwat sa Diyos naman. Siguro magtulo na atong ano ang Ginoo. Salamat kayo sa imong pagpamayo. Salamat kayo sa mga tapos na imong gihatag kanako. Ang nasandihay ka nung nakapagkalitin ka na. Ang nasandihay ka nung nakapalaki ang biyabong katarong na. Kaya ang karnero na nagpasan sa tanan natong kalatasan na ay karnero na nagpasan sa tanan natong kasipiyatan. Karnero ang hiling ng